Ang Team RMN aniya karon sa Barangay 5-A kay aduna na pud tay mission karong adlaw. Itunol na to syempre sa atong beneficiary nga napili sa RMN Foundation nga modawat sa atong solar radio transistor ilawom sa One Radio Campus. Sa pangalan, ma'am? Lorilyn Labra. Unsay trabaho nimo ma'am sa imong bana o nag-eskwela pa ba imong mga anak? Ako kay nalang ko sa balay man. Akong anak kay tulo, akong bana driver of tricycle. So, Estudyante pa akong mga anak. estudyante tayo bing kayo ma'am kay mo na usa sa mga tumong sa RMN Foundation sa pag-apod-apod nato og solar radio transistor nga kay naman tay programa no matag Domingo ang radio education program sa DXDC. Syempre aside sa makadungog og mga balita ma'am sa radyo, makadungog pud mo og mga kaning educational program nga makatuon pud ang imong mga anak. Dili na mo lang anon. Syempre itunon na nato ang grasya gikan sa RMN Foundation nag sa DXDC 61 RMN Davao nga atong solar radio transistor. Salamat po sa RMM DXDC sa ilahang mga ingani nga radyo nga panghatag. Oo. Ma'am, unsa ka importante ba ang radyo gid sa inyo ha? Importante kay kanang makabalo ka unsa na mga panghitabo karon. Makabalo ka unsa ang mga kanang latest nga mga balita. Congratulations ma'am, ug congratulations sa imong pamilya sa inyong nadawat nga solar radio transistor karong buntaga. Kauban si Radyoman Joel Biray, kini si Radyoman Amy Genita, Tatak RMN.